Natang damang dre. Damang. Kabtik. Okay, makri. Ngit. Dong eh. Makita ka ba kay kam harvest? Damang ba? Ngita eh. Pagkita. Yung gamit, wala na may lansa nga tungtungan. Hiktan lang lubot. Batang vlogging. Sakit na sawak. Sakit sawak, sakit sa balikawang mga anak. Buka gede. Kadadapit to. Batan. Hindi pangalan na Batang Vlogging. Lisod yung kay Ria ha. Mo ni mga harvester nga banggita na niya mga harvester. Lisura din eh. Lah, tao subos. Di makaya makita unggoy.
Danlog kayo sa nga, no? Danlog kayo sa nga. Pinasal. Pas. Kaslo mo ay? Aslum kayo. Ha? Aslum kayo. Aslum kayo. Pahuman na, gamay na lang. Hapit na mahuman. Tiwas na lang, tiwas. Mahuman na. Gamay na lang kulang. Mahuman na. Nga sa oras. Human na.
Rapid! Rapid! Rapid!